Ngayong adlaw higala mao kini ang puno sa Dios apan ang kawatan muanhi aron lamang sa pagpangawat pagpatay pagulaglag mianhi ako aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon. Praise God, hallelujah. Dalay ko ng Dios. Ang trabaho sa kaaway suon higala anak sa pag-uba lamang sa katawhan aron nga ikaw dili makapadayon aron ikaw magpabilin diha sa pagbuhat o pagkadawtan. In short, gusto siya nga ma-impyerno ka mo na nga iyang trabaho iduot ka niya, i-discourage ka sa palibot mo na nga dili ka makapadayon. So kung magpabilin ka diha ang gapita alkansi ka. So karon atong huptan ang pulong sa Dios. Unsa ang iyahang pag-anhi? Mianhi siya aron kita makabaton og kinabuhing madagayaon. Praise God. Nindot kayo ang pag-anhi sa atong Ginoo igsoon. Sige ingon diya sa John 3:16. For God so loved the world. No, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Tungod sa iyang dako nga pagigugma kanato iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron lamang kita makabaton og kinabuhi dayon nga iyang giandam kung kita magpabilin diha sa pagkamatarong, kung kita magpabilin sa pag-alagad ngadto kaniya. Bisan pagdagang mga trials, mga paglutos, mga pag-antos, dalaygon ang Dios tungod kay ikaw ambit sa mga pag-antos ni Kristo, ikalipay ang mga alantuson. No, kung kita Kristohanon nga karon nakasinati og grabe nga pagbuga, no, grabe nga mga pagsulay, ato nang ikalipay tungod kay ang pag-aari ni Jesus Christ wala siya papayahay nga rin. Ngayari siya, nag-antos siya. Daghang mga pag-antos sa iyang lagtasan. Tungod lang alang nimo, no? Tungod nimo, tungod natong tanan sa atong mga kasalanan. Kung sa dili ta ngayon namubuwag niya, kay siya ang punuan sa paras. Nag-ingon pa siya diha sa Juan 15:15. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka nako ug ako diha kaniya mabungag daghan kay kung wala ko wala kami mahimo. Ang dili magpabilin ka nako may sama sa kasanga nga ilabay ug malaya pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin ka mo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo makapangayo ka mong bisan unsa ug madawat ninyo kini. Praise the Lord. So piliin nato nga magpabilin ka diha kaniya. Kung magpabilin siya, nindot kayang promise igsuon ni gala kung magpabilin ka mo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo makapangayo ka mo bisan unsa og dawat ninyo. Amen.